Mga kababayan, mga kauban din ha, naatay stock karon. Ang karon stock nato ay kining future fuel. So, kining stock nga future fuel, palit na ako ni sa una kay abi na ako kusog ni siya. Kay ngano, ha, kay naamo gud siya renewable aspect na siya biofuels, na siya mga kanang kung pagka environmentally friendly siya ba. So, ako na ipalit sa una kay chemical manufacturing pero kay ko nagunahuna nga dili gid siya fully nga renewable siya. Naapagigyapoy pagka chemical base, naapagyapoy sa mga polluting activities. Sus kay nibagsak mo na ang presyo. Wala ako nabaligya sa pila gid ka bulan, ha? Pila gid ka bulan. Akong ganahan ni ani kay naa siya dividend nga 3.20%. Muna ang ganahan ako ani. Pero sa di pa ning ana wa gyud kanang wa gyud kay ko hilig kay wala kay movement sa iyang stock nga market. So kung tan-aw nato ang history nako ani, ha? Nanay history niya diri oh. Kung tan-aw na ako nato ang history ni pagpalit na ako, gipalit na ako ha. Kalusan ako ni gipalit July 2021. Ha? Kung akong gipalit ha, July. Kung pila unsa naman ta karon? Nobyembre, July, August, September, October. Ha? Tulo ka bulan kapin wala gyud movement. Ni bagsak pa gyud ang presyo ani. So tan-aw na to gikan sa July paingon sa October, nipalit na pud ko sa October kay ni bagsak na pud og usab. Ha, nainon ko'y dividend nga 0.06. So wala gyud kay movement ani nga price. So July paingon sa October at tan-awon gyud nato unsay movement sa presyo ani. Kay muning kung naa ka sa stock market, daghan jud kag pasensya. Kay abi na ako kini murag sayang man pero ang nakatsada lang kay ngano naa siya dividend. Na? So pila gyud ka bulan nga bagsak siya. Katan-aw nato sa 3 kuha na sugod sa July. Na nakita nimo diri nga kining araw na ako dinhi kita nimo ko kalus ako nagsugod og dula ani. So July ha. Oh. Palit na ako na siya diri dapita oh. Mga July ni bagsak. Suspila gyud ka kuan diri oh ni August. Niabot na lang September ni upos pag yung ayo ha. Palit ko usab diri sa October, sige lang gyud ubos karon nisaka siya diri nga presyo. So makita gid ni mga tsada gid ang pasensya, di ba? Di gyud kagadali oh. Pila ang tubo karon 5.43%. Ha? Oh. So sa 1 week high siya, di ba? Oh, so lipay kay ko kay ngano. Nagpasabot nga pasensya lang gyud ang daghan, hulat ug hulat lang gyud. So kana akong paghulat, ha? Palit kog 3 shares kapin, 3.37, 22 pounds tanan. Ang akong return ana sa 3 months, ha? Sa 3 months is 3 pounds. Pila man ang 3 pounds sa atong current rate, ha? So, sa di pa na ako na ikuan ka i-compute, ako to ato sa ning ibaligya kay basig maubos yun noon, ha? Oh. So, baligya tani, binlan gyud na ako nagamay og pila ka kuan 1 pound para monitor na tong presyo. So baligyan na to ha. So 21.95 tanan. So 21.95. So tanan to 9. So 21.95. Tanato na kumukuan ba? Oh, tanawa. O kinahanglan lagi tay bilin nga isa ka pound. Sulayan nato ang 3.22. So na siya oh. So okay na na. Mura mo ginang ipakuan sa ato. So natay bilin nga 1 pound. So naay foreign transaction fee oh. 3 cents. Pero ang nakatsada is ang commission, wala siya commission. Mura nakatsada ani nga platform. So, baligya na to. Oh. So,
Hulat-hulat ta ha. So kana lang kung dili gid fully nga 3 pounds sa atong kita ani kay ngano? Ha? Kay wa man di man full price so mga 2 pounds kapin ra hinuon ni ang atong kita. So tan-aw nato diri pending dugay gyud ang kuan nato kita ani. So atong adto ta sa history, compute nato kung pila atong kita tanan-tanan. Ha? Compute nato. So 3 pounds tan adto ta sa history kay magawas man diri usahay kung mo baligya na. Ha? So kung tan-aw nato ang kuan na 3 pounds, ang 3 pounds ang palit karon 68 sa pound to peso nga value. 204 pesos. Okay na lang nato. Di man kay siya dako gyud pero at least ang importante nga wa ta nalugi. So mao na ang kuan karon kita sa atong kuan trading karon nga adlaw. So ana gyud ang leksyon gyud nako ani nga stock ha is kinahanglan nagay pasensya. So nakadawat ko one message nga nabaligya na daw o nara o. Nabaligya na daw. So kana karon sold karon 3.22 ang kita nato is 2 pounds and 90. So dili gid exactly nga ko 204 so 2 pounds and 90 mo na atong kita times 68 mo na ang equivalent sa pounds karon. So 197 ra day atong kita. Ha? So kana so unsa may atong ikakuan ani nga stock kanang ikasulti nga ang ako yung na bantayan karon nga ang pinaka-importante gyud sa stock is pasensya gyud. Pasensya gyud. Kay kini tulo ka bulan man ni nga wala gyud kuan gyud. Lihok sa stock. So kada mga kauban, salamat sa pagtan-aw ani ha, Future Fuel mo ning isa ka stock na akong gina-trade. Pero akong duda ani di kay ko magkuan ani kay ngano hinay ang tubo. Pero at least wa ta nakita. Yeah, so mo ako ini i-maintain na ako ni siya. Pero ngita ko lain nga murag sigurado.